Namatay ang usa ka bottlenose dolphin human na stranded sa kabaybayunan sa Mabini, Davao de Oro. Sa pahayag sa DNR Region 11 nga nakuha sa GMA Super Radio Davao, buhi pa kini nga nakaplagan sa residente sa Baybayon sa Sitio Asinan sa Barangay Kadunan sa Mabini, Davao de Oro niadtong April 25. Doon na kini gitason nga 8.75 feet. Apan bisan sa pagresponde sa rescuers, nakabsan gihapon kini sa kinabuhi tungod sa nahiaguman nga mga samad ug parasitic infestation. Padayong nanawagan ng DNR 11 sa pag-atiman sa kadagatan ug sa kinahiyaan aron dili masubli ang panghitabo ug aron maprotektahan ang mga mananap ug uban pang kinabuhi. Gipasabot sa DNR nga bisan natural lang ang pagka-stranded sa mga susamang mananap, mahitabo kini tungod sa mga pag-abuso sa mga tao sama sa pagadaot sa ilang habitat, polusyon, pagkasabit sa fishing gear ug uban pa. Mipasalig ang DNR Protected Area Management Office sa Mabini nga mohimog paagi aron maprotektahan ug mamonitor ang wildlife. Giyawag sa bang publiko gilayong i-report sa buhatan kung dunay mga makitang marine wildlife o mga kalapasan.